Sukad pa sa kasaysayan, dako ang papel sa mga babaye sa paghugpong sa katilingban. Gikan sa mga tig-atiman, hangtod sa mga leader, gikan sa tig-amuma, hangtod sa mga innovator. Ang mga babaye usa sa rason sa kalambuan. Apan bisan sa ila ang dagkong kontribusyon, nagpabilin gihapon ang mga daang pagtuo. Karong adlaw atong hisgutan kini. Ang mga babaye karapat dapat jud nga naay pareho nga katungod, oportunidad ug respeto, nga walay diskriminasyon ug bias para makamugda kita og patas ug inklusibo nga katilingban. Mao kini ang pipila sa mga kontribusyon sa mga babaye sa atong katilingban. Kini ang mga protesta sa mga anti-feminist, misogynist ug chauvinist. Ang una nga objection kay ang pag-atiman nga role sa usa ka babaye. Ikaduha, dili daw angay nga mahimong leader ang usa ka babaye tungod sa ilang emosyon. Og bahin sa mga babaye as cultural preserver, daghan ng babaye karon nga dili na gusto mag-anak og maminyo og sayo. Daghan na pod ang mga generational trauma nga gibati sa atong mga kabatan-unan karon. Mao ni ang tubag sa mga feminists. Ang pag-atiman dili lamang usa ka trabahoon sa usa ka babaye. Ikaduha, ang huna-huna nga ang babaye dili pwede ma-leader tungod sa emosyon kay usa ka karaang pagtuo. Ug ikatulo, ang kontribusyon sa usa ka babaye dili lamang maglimita sa usa ka mama. Dili na dapat kita maghuna-huna kung kinsa ang mas labaw pa. Apan imbes maghuna-huna kita sa ekwalidad ug respeto sa matag usa ka relasyon. Pinaagi sa paghangkat sa daan nga mga paghuna-huna ug pagdawat sa pagkaparehas, makaumol kita og mas patas nga katilingban. Diin ang mga lalaki ug babaye managsama nga magpasiugda sa kinabuhi sa pamilya, pagpangulo ug kultura para magmugna ug maghatag bili sa pagkamatarong, respeto ug oportunidad alang sa tanan.